Hi guys! Manong ka daw ninyong tanan. Ako na po ni si Terburst. Sari pa ta magsugod, palihog naman po kong subscribe. I-click po ng notification bell button para ma-notify mo sunod ng mga videos. Adyo lang po kalimti pagtanaw gahang kuan ba pahinumdum. Kay diha mo ko makakita po og mamisong ginagmay. Madyo naman makapalit ko ginamas og karang nay buwad. Isda. Bagas po rin kasako. Di ko mundang og vlog dyan. Bisag dagay sig panaway na. Nga. Taway tamadyan na ko lagi nga. Gitaytok na. Wala na mo. Masaya ka. Di ko mundang og vlog. Kay sayang po ang undangan nga. Na-monetize na ko. Pero kada wala guys. July 25. Matukos merkado. Kay kuan. Mapalit ko kuan lang giras bay. Mga majuhon, mga konsumo, bawa naman daray makuot. Wala sabon, hurot na lagi na zero balance mi. Salamat ko sa Ginoo nga naapay grasya lagi pud nga. Kuaning abot nga. Salamat ko sa Ginoo nga. Gitagaan po kog maadyo panglawas. Uy! Dada ko i-shout out. Ako tong dito ko sa tagbiyaran lagi ning sud kog BQ. Unsa kay da may baji nga ning kuan ha baring kidhat. Angles tagi tangan kay deklara mo kuno si just among vlog lagi. Shout out day ko ni mi abcd nga taga-tagbilaran nga nakita Miss Becky ang nakahinagbo. Asang tanaw ko ang anay baglista. Kay di ko makabasa sang surong daan kay kay hatag naman ni tindira. Ag sinuwatan lagi nanay mo ra magdinoktor. Ang surong ng lista ni nanay ba? Kaya kitang sinuwatan mo lang di doktor. Kung kasabutan mo lang din. Sa ba ni? Gatas, powder, bar. Naglistang nanay mo lang sinuwatan lukuan. Doktor. Doktor. Mato na ko. Nagdaan akong sulanan. Kades na agi. Magkamalisid man ko unsa. Kagasto na po na ito sa merkado. Kaya ngani. Pamalitan, tagkuan eh. Bansing ko. Kung ba isda, huwag may ikubag pa isda, silupin. Mupait na pag-ikubag. Ang zabator ko, kita-kita rata ang abot sa merkado. Namay nga may dari kay si Aisa. Kawamasag na, gidara mas isang partner, sila Lixie. Ngadto na sila gahapon mo nang si Aliana na riluoy. Gawas sa kaduha. Sige nagtawag, sige panawag ni Lixie. Bukan sa kuno mo ulit, harap doon dyan. Gimi nga kaliksi day? Gimi nga ko ni mo liksi. Gimi nga si Liksi. Bato na may? Naiignog dadto tatire. Masaya mo? Naiignog dadto. Na, igdong remo. Nagkapalit ako. Lola mas andi. Ang pagkamang ka nga gwapo, ibaran kung may nagdasang pinalit. Hi guys! Diyan na ko sa bahay. Madugaling kayo dagang pagkumangkan si Antilito, anak ni Mang Hilin. Mao tayo nagbuwit-buwit dari ang pamalit. Kaya gwapa, ako rin nga sa nagkamalisan ko, nagkabagaan ko. Ningo presisa nga. Uban na ginahagkuan, pamerkado kay kuan man. Dugay namang panahon si Zawa nakasuroy sa merkado sa Alicia. Kaya dito naman sa Cortez. Asang ipakuling nila nagnasakto ba? Saan na mangga? Ito rin na kasi tatay, ganahan magmangga. Ito yung suwa og luto, liwat na ho. Diba yung para kita mo 100? Ano yung para kita 100? Mahawal na buwan. Mahawal. Mabuhat na, mamay pa ito na hari. May rimang siguro, mahal ba ng mangsi? Agmangsi. Mahal na buwan. Mga nagatos ila mayor nga, mangsi nga kami nakahurot puro mi. Ano isda nay? Tulang sirip. Mamay gitugo ni Aliana igdog, agang palit asara ng pagkapak. Ito na bahala dali nay. Wala ko mapalit og pan kay pana maghapon nagdabos. May panda na. Wa mahurot. Humana mi bani udto. Anja. Kuan. Grabeng init ka dito sa among bahay, mara ko gidauban. Mao nang nisaka ko dari sa ibabaw. Kay
kuha man dari hangin-hangin. Dili man pagkadyo init kay na may mga kahoy na. Maunang daras ako kay arong bugnuhan pa ang utok ba? Kaya Miss Aliana dia. Hi day. Hi. Hindi nga, makinig ko tatire. Ha? Makinig ko. Tapos panda, banaban po din ng buwag. Sige, banaban na ikog-ikog na ho. Maulag ito guys, ganihan na merkado ko. Diyan na pang i-share nito gamay. About sa ang kinabuhi nga, vlogger na ko. Dahil niingan na ho nga. Sana kuno ko katuig, ka nag-vlog. Ang jawa paghapong kuno ko na pundar. Maulag ito guys, giinang-ina na ko og garang naay. Sana kuno ko katuig, nag-vlog. Ang jawa pa kuno gihapoy na pundar. Ang sawang pundar pagkapundar. Nga. Aga mong sildo, di ba dyan nga garang naku Di para na sa ibang mga vlogger nga mga sikat na gazil agalang sweldo 100,000 nga ng buwan. Gamay taon, ang gamay sa rin akong sweldo. Igura yung taong ipalit o konsumo. Nakaingan siguro na si Zao gagang sweldo arang maka gamay ra yung taon. Kaya tayo makasweldo na ko. Magayan na po kong para konsumo rin sa bahay za. Kung na masalin. Para na po dahang mga pa-check up. Maubitaw ng nagbalik dyan ako karang na mga Young Living Essential Oils kay maadyo na laman makadugang-dugang pod. Kaya lalagi iban sige raghimantay. Sa una, sawa pa may naglago at may kaswag. Mupalit og bugas og usa ka sako. Agpaliton 15 kilos nga na dito ko makalimot. Kuan lagi arang lisura ka adyo sa una lagi katong nay wa may mga trabaho. Nunguli namin sa promi, dari sa Buhulo, pinag-vlog. Magpadana mo dari sa bahay si Ate Alits. Kaya agad ang sweldo dito. Di man pwede nga garang makua. Gamay raman po, maunang agad ang ipadaang mga pangbahin-bahin nun. Maunang nasadag ka sa una. Nza, karong na vlogger namin, nagkasama ko sa Ginoo. Kay, kuan, nabintaha na gazad pod. Nagpasalamat gazad ko nga. Naay, gihatag sa Ginoo nga opportunity jud namo nga para makatabang bis ang pamilya kami Promi. Si Promi man si dali nag-una. Aw katong nakahibaw ko nga nakasuldo na lagi sa Promi. Kay abi lagi ko kanang pag-vlog din at tinuod ba di na makasuldo sa kakita jud ko nga nakasuldo si Zaba. Inspired ko ba? Sa mo to nag-vlog pa ko kaha. Sa mo na karon salamat ko sa Ginoo jud kay nakatabang jud na. Kay sa una sawa pa nag-vlog. Karang lisura ka ajo guys. Karang lisura kay ang magpadara mo si Ate Alits raman. Kung mama ni Aliana lagi to sa Manila, si Zara magpada. Kinsinas og katapusan. Nja, payat og bugas. Nja karon nga na vlogger nako. Masalamat jud ko sa Ginoo ug sa mga tawo nga nagsuporta. Nagmahal nga ila jang tanaw kang videos bitaw. Daka jang tabang jud na kay karon makatabang na ko na nagtatay nja karon nga na vlogger nako. Nagpasalamat jud ko sa Ginoo ug sa mga tawo nga nagsuporta. Nagmahal nga ila jang tanaw kang videos bitaw. Daka jang tabang jud na makatabang na ko na nagtatay nja karon agamang palitan nga bugas. Di na jud ingog tag 15 kilos. Usa na gazud kasako. Kay kami Explorami dari kay puli-puli man migpalit. Da sa mga grocery, puli-puli gahapon ni Explorami. Nagkuan nami. Kuan lagi bintahan na lagi sa ang pamino ba kanang nay. Salamat lagi ko sa Ginoo kay grasya ni Ginoo nga gihatag namo ba. Nagpasalamat gud ko sa Ginoo og dako. Kay isa manggi tagaan og inganing opportunity nga makakorta mi ba. Nga makatabang sa ginikanan. Nja sawa pang check up. Sa una, sawa po ko nag-vlog-vlog. Ang lisira pag adyo. Usahay, karang hawa na dyan ko yung mabayluan ba? At akong Ate Esther. May kuti, agang kwarta po na sa 200. Sa atong ate mo ni kapon, kapuno ko tag 200 nila. Tukos ang mga igsuon, magpapuno ko tag 200 nila. Para makapacheck up lang gazug ko. Sang papacheck up, paglisod ng gazug ko dana. Kay, wala lang ko'y kwarta, nahurot lang ang tinigom.
Sa mga tungkol ko sa mga isuon lagi maghanjo. Taginagbayran ng pod kay kuha na lagi sila na ni mga pamilya ba. Basta na ni pamilya, lisod naman din nakaadyo kay daghan naman hinahanaon. Nja, madyo ka lang pa kayo wadyo ko nila pasagdi. Nja, kasahay pod og mauwa na gadyo kumingas ang isuon. At tugos tagbilaran. Ila atinura. Kaya kita manggadid mo nga. Katong ang gialagaan mo si Jidin. Kung extra ko na itong trabaho. Isahay, arang uwawa naman po mahanjo sa igsuon. Maunang mangita gadyo kong paagi nga. Makakwarta ko nga. Di na ko muutro og pangadyo sa igsuon. Kaya mauwa lagi ko. Kay, siyempre, pamilyado na guna sila. Sa mga nang mangita gadyo kong paagi. Dakang tabang dining amang pag-vlog. Mao din nakatabang na makaron. Kagwa pa ni ang lisira gito na mo. Kay sa among pag-vlog nalakat na pod agamong lubi. Nga naprenda. Hindi ko ana pod okay na kay makalugi laman. Kada 6 ka buwan siguro or 3 ba ako kalibutan ng paglugi. Mao nang nagpasalamat kad kog dako sa Ginoo. Kay kuan did ba wadid minit sa pasagdi. Naka-survive ra gid premise among mga kalisod. Bala lang mga bay pod ug wa pa nahuman. Daghan pa may kuwang diha mga finishing, pintalingan na. Bahala na kay di man pud importante ning bay kay kaning bay di man pud madaog mo adto kas langit. Basta laman kay naay kasilungan, di ka mabasa sa uwan, okay na kaadyo. Daka-daka gid pud kaasbanan sa among pangpanginabuhi. Nga na vlogger nami ag among pag-vlog daka gazug adong tabang sa among kalisod kay sa una lagi ang ikumpara sa una og karon kay sa una jud grabe gid sira di jud ko mapulan sige pasalamat sa Ginoo nga isa man kita ga opportunity nga ning pag-vlog lagi nakatabang gid na mo kay wa pa ni bawag asa kami karon na trabaho. Basigi, pangdagdag na po sa amang mga amo. Pero hinoon guys, ang pag-vlog, di po hinoon lalim. Kay, kuan lagi ka na mag-edit ka. Kapoy, labi nagsilpon na ka magamit. Sakit sa mata. Kapoy. Kay, magnahanap pa magkagan sa imong itayong tularong adlaw. Uron sabay imong kuan, mag-edit pa ka sa imong thumbnail. Basta kay lisod. Kay og di man mag-vlog kada adlaw, wa man pay musud nga. Mamiso. Di, wag poy kita. Mao nang kada adlaw gud ko mag-upload og vlog. Bahala nagbasagan sa ang gipang buhat ang nang i-vlog. Kay aron ako ma-upload. Kay di man ko pwede maka suroy na ng mga view nga ng mga lamion. Kay ko kauban lagi maglaag. Dara lam jud ko sa bahay sig mag-vlog, sig libot-libot nga na. Di dinoon ko makaadto-adto bisag asa kana mga view. Pero okay ra, adto lang mo kapuel pus ang naong guys, sabi sa dara ko sa bahay mag-vlog. Balik-balik rag ahang kuan ba background nga na mga sagbot. Ay, maningkamot lagi po ko guys nga kuan lagi. Makatabang nilas na nagtatay lagi kay isang mata si tatay gidang mata nasa jay kuan pud maintenance sa idang mata. Maka tabang po ko sinanay po na maintenance. Ngunang maningkamot jud gihapon bahalag kapoy. Last na ni guys, kay mauto na ko. Magpasalamat ko sa mga tao nga nagmahal namo. Arang salamat agad kaadyo ninyo. Agang ikatabang ninyo, alam mo mong iampo nga. Tagaan wag madjong panglawas kanunay kay importante mo din itong lawas nga kinahanglan kag dita kanunay inja. Iway pud mo sa mga daotan. Inja. Salamat ka ninyo sa inyong pagmahal. Namo. Grabe salamat agad sa kaadyo ja. Siyempre magpasalamat po sa Ginoo kay sa Ginoo man ang tanan. Salamat ko sa Ginoo jud kay isa ning tanan.